Duwa ka individual samdan human nabanggaan sa usa ka police mobile ang laing 5 pakasakyanan sa Pulumulok South, Cotabato. Ani ang report. Ilabihan kaguba kining nga unahang bahin sa police mobile sa Sultan Kudarat Police Provincial Office nga ana sa daplin sa kalsada sa barangay Glamang, Pulumulok South, Cotabato. Nadisgrasya matud pa kining pasado alas 7 sa buntag adlawng Huwebes. Sumala sa kapulisan, gilatas sa police mobile ug e-jeep ang managlahing direksyon diyang nag-U-turn ang e-jeep sa atubangan sa police mobile sa crossing sa lugar ug didto na nabanggaan sa police mobile ang likod nga bahin sa e-jeep. Dayon, nabanggaan sab sa police mobile ang nagsunod sa e-jeep nga usa ka kotse ug mituyok pa matud pa ang police mobile ug napadulong sa kirid sa kalsada sa Picas Lane kung asa nakaparada ang tulo ka motorsiklo nga nabanggaan pud niini. Atol sa hitabo, samdan ang 20 anyos nga lalaking driver sa kotse nga usa ka estudyante, samtang samdan sab ang usa ka babaeng pasahero sa e-jeepney nga estudyante sab. Kinsa ana-ana sa mayong kahimtang human gipatambalan. Saysay sa driver sa e-jeep, kusog kuno ang padagan sa police mobile. Kusog-kusog yung dagan sa sir, sa patrol yun sir. Ni minor na kay ko dai sir na muliko na ko ba ni dili man pudi mo kusog mo liko dayon ang police kusog jud ang dagan niya na jud mga gatos jud ang dagan niya. As to the speed, we could say na pwede pong mabilis ring national highway at straight yung daan. Sumala sa PNP, luwas sinuon ang upat kasakay sa police mobile nga ginakuha pa ang identification. Ginasulayan pa sa GMA Original TV1 Mindanao nga makuha ang kabahin sa Sultan Kudarat PPO. Padayon ang investigasyon sa insidente. Ang ating traffic is awaiting kung meron mga settlement na mangyayari sa parties na involved. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.